Salamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Kay gidawat ni Kristo ang pagpakamatay, aron luwasuyan sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay sa malipayon aron magpagabuhi kami, alang kanimo lamang hangtod sa kantunan. Upo sa uban sa akin sa langit, nagasangin kami sa ulimaya, duyog sila may uno kapag-awit. Santos ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang santos. Ipadalangin mo, Espiritu, anong pagsakto sa limang kasa. Anong mayo hindi alam ka ng kanawas o tumo, na Jesucristo among Ginoo. Sa magpasakit siyang lugalingon, ikuhan siya pa, di pa salamat kanimo. Bibigay sumihatag ini, ganto siya matinunan, umingon, dawat ini, ninyo matanan, ukana, kay kini mga lawas, kay tugyan alam kanya. Sa samang pagi ako sa karihapon, biguhan siya sa kanis, salamat kanimo pag-usap, bihatag dini kanto siya matinunan, umingon, dawata ini, upang inom na mga tanan, ikan ini, kay kini mamangkali sa akong buko, sa bagong tunay na kasabutan. Ako ngayon na nalagay alas sa nagkataw, aron ang mga sata papasayo. Buhat na gini ang paghandong kanako. Ato isanya ang misteryo sa pagtuko. Si Kristo namatay, si Kristo nasawanan, si Kristo, siya Ang paghandong sa kamatayon kung pagkabanwa ni Jesucristo, nagalan kami mo amahan, dinikpan sa kinabuhi kami sa kaluwasan. Dagpa salamat kami mo, tungod kayo kami iisip na ngayon, kapatuan o muhalagan kami mo. Ibuhay, pagiging mga lawan, salamat sa ni Kristo,
Huwag kayong sayaan sa Espiritu Santo. Tinagdulig ng imong simbahan sa tibong kalibutan, imo ang maigting kaniya sa lupa. Uban din niyo ang Papa, o sa Obispo Pigtumana, o sa tandang mga pari. Tinagdulig sa mga igsuon na namatay, na pinamagkalag ng bihagdo ng isa karon. Tanda silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa ikaw. Kaluhin kami tanan dari akan berhenti. Ibuang kami pangayan na mapaapi sa ginabuhi tunay. Uban nagyang nahanyaulay sa Diyos. Uban sa Jose iyang bana. Uban sa Apostoles. Ug sa mga santos sa nagtuman sa kapunuan. Latas sa katolikan. Uban kanila ang ikaw-daikon, ang ikaw-ibayawan, nilamin sa Kristo, imo anak. Pinaami kaniya, uban kaniya, kaniya, gihatag ka kanimo makagagawa, diha sa Jerusalem sa Espiritu Santo, ang talang mundo himayon, hangtod sa kahantulan. At tumawid at mamahalan. Pagbalik na sa Kristo ang umanong lubos. Ayun tanawan ang mga sala, din pagsagit sa iyong simbahan. Sigo sa iyong kabubuton, at ang ikinisang kanina ay lusa. Ikaw ako'y kalihangtod sa kabubuton. Amen. Ang kanina sa Ginoo sa
Apan ni Pangulong lamang maayo ako. Listen to the cry